Lah, nausam ni bataan eh. Hoy, dum, hoy, hoy. Bangon ba? Nausam ni bataan eh. Hoy, hoy. Nga naman, giyon sa man nimo. Giyon sa man nimo. Ya. Ya, limos po ya. Huwag kaon niya. Wala pag kwarta dong. Sige na ya. May taong ko kaon. Pila na kasi na kaon niya. Pagkaluuya ko din nimo dong. Asa ba yung ginikanan nimo dong? Asa mong mama day? Na-preso man siya ya. Kaya sige magduwag madyong niya. Nag-grade ba? Nah, mao day na ron. Ya. Mong amahan day, asa ba yung mahan? Mon na ya. Patay na ya. Tay luuya ko din nimo dong, no? Isa ha. Ay 100 oh. Palinig pa na matimo-timo nimo kay gutom ka ka. Namatay kuya ha. Ya, pwede po na mo sa gatos ya kay na akong mangulit to ya kay gutom to siya ya. Hilig na ba itong chicken joy ya at sa Jollibee ya? Ah, hilasa ko ninyo. Grabe agog tinae ninyo. Ginamo sa magay kong gikaon mo anya kamo magpa-chicken joy mo. Sige na ya. Gutom nyo to siya ya. Ah, grabe pastilan. O nagigoy pampalit ginamo sa ni. Oh, ipalit ang chicken joy sa mong manghod basig unsa on pa na nimong kwarta. Dili iya ako tao ni hatag sa kumangod ya. Nguik mangod na kuya. Dili ko ni mo po na ni mo 200 ya. Kahit na kong bugas ya. Amoy budget na mo sa sud sa kasimana ya. Ah, grabe ha naman po ding bataan eh. 200 pag ipapuno nimo nga. Ako na sa pamilya ni way makaon noon. Pero dahil lang di pa ko maluluy ang bataa kay. Di gyud katagaan na ni. Ako na siya magkasabas kong asawa nila kasi ko pangatag-atag. Oh, ibudgeta na ha. So sa kasimana pabalit ang bugas ng sudan. Namat ya kaayo aniya ha. Budgeta gyud na do nga kay ayawat na lang po taon na ba magatabang-tabang na ninyo kay ikuha na siguro ginagpalit og bugas og sudan ninyo. So sa kasimana maka kuha na magkapaigo na na. Ya, salamat ya. Ya, basig na kay kapunuan niya ba. Naamog ko'y sakit yun ya. Ya, ipait na kong tambal ya ba. Ah, grabihan ako nimo dong. Napakay sakit na nalawasan ka kadak og lawas gay nimo. Wala na doy. Wala gyud kwarta oh. Wala gyud. Sige na ya. Paitaw na kong tambal na kuya. Kay masakit to na kuya oh. Wala na gyud. Wala na gyud ko ikahatag mo dong. Wala gyud kwarta. Bahala na kada. Loh. Nausam ni bataan eh. Hoy, dum. Hoy, bangon oy. Hoy, bangon ba? Bangon. Hoy. Tara. Hoy, bangon. Bangon ba? Nausam ni bataan eh. Hoy. Nga naman, giyon sa man nimo. Giyon sa man nimo. Ano, yabang ako na may pasangin lang ninyo nga. Nangayo pa maginig kwarta na ko niya. Ibong ko nga. Nikalit raman ni kingunan eh. Niya, magsige mong tanga. Di mo ka mamutabang na ko inyo dire. Dire, ato ni tabang ko asa tanita doon. Hala, layuan ra ba sa ospital ra ba diri boss? Usa man na to, usa pamaagi na to ni. Niya, usa man din na to. Ana na ni boss. Tagaay lang mi kwarta para kami na mo bahala para ospital ana niya. Mao ba? No. Nay 2,000 dire oh. Kamo na bahala niya. Kamo na pa ospital ni. Oh, sige. Ay, boss. Sige boss, kami na bahala ni boss. Sige, tarungan na yung bata kay. Okay. Sige, kamo na bahala na. Boss, boss. Brad. Kamo na bahala na ha. Bahinon tani ba? Sige. Saan sana? Ha? Ay mo sa kalibo. Mo lang tag 500.
Sige. Ako ano? Uy, asam day ako na day. Kamura may magbayan-bayan na lagi. Kaya din nasa lata. Sige, sulata. Itagaan naman ka. Mao naman imuha ko. Grabe ha. Gamay raan eh. Dapat ako ay may dakwana. Kaya ako ra ba'y nag-acting-acting na ba dito? Sakto na ano eh. Kana na lang imuha. Gitagaan naman sad ka. Mo jud. Ikapoy may kaswat raman nimo. Pwede man imong pagkabugata. Mura may taga purinarya. Bitaw. Di na mahimo eh. Dapat, mas labaw ko. Imuha lang ning, ambil ng usak libo bi, imuha ni Narisodo. Nabi, drawing mo. Pila man din ni day. Wala na diya. 1, 2, 3, 4, 400 naman lagi nilagay. Sana man ay di ko pala abot alay. Nganong 400 man ay ko. Ug ato bagay kansa. Bugat ba kay ganina? Tumuli bahala na ng tulog bahin ni Anay. Mas labaw pa ko ninyo Anay. A few inches later. Bay, mahino lang taro ning tuloy. Adi, bahala ka di ay. Ay maglakaw bay. Bahala ka di ay. Bay, salainan eh. Ayo mahino tayong tuloy. Ayaw, maglakaw bay. Tintang kita nga na.